Yes, hello, good afternoon for today's video. Nagsuroy-suroy mi sa kadalanan diri sa bukid sa mountain. Kao ba lang among pamilya. Tagkaon-kaon, naligo. Kay wala may trabaho karong adlaw kaya isulit na to ang ato ang adlaw diri sa lugar. Lugar nga wala mo. Mao ni ang bugnaw o presko nga tubig diri sa bukid sa Pugpug. Padulong ka og Tugaya o Baruring. Pasta tugnawa na lang jud diri mga idol. Grabe na ang katugnaw na lang sa among gipabati diri. Murag di. Okay lang siya. Kay bahalag tugnaw basta labi ang paminaw. Hasta la vista. Mao na to. Bye-bye.